Bagyo na naman, guys. Bagyo na naman. Ulan na naman. Palagi na lang ulan. Okay, guys. Di ay nga sama ni. Sana naman kami sa mga agoy, guys. Ito yung ano talaga. Hindi sana magpunta kaso wala namang ulam, uy. Masay sulod sa rift na manok, no? Manok ko. Mara to? Manok ko katay sa baboy. Pa din lagi papagikuan. Atay ba to? Atay to doon? Dili ako kakuan. Ang atay para giluto naman ni Ate Bika baya. Manok. Kailangan magbili ng mga gamit. Mga guys. Kaysa ano. Lagi na lang tayo nakuha-kuha ng pera, guys. Nagsirikas. Ang pangita doon parking doon. Watch out doon. Mangitag parking doon. Ang daming na grocery, guys. Dahil sa ano, daming natanggap ba sa kanilang mga politiko. Ariel day, Ariel. Ito, daghana ko sa mana. Ariel. Pila mana? Isa ka doon sila. Pila mana, tagpila. Huwag ka balot. Kuha lang. Nagsalig. Nagsalig. Hala, bulot ya, bulot. Pila, usa siguro, day. Kani, 14. Ang usa kahiwa. 14. Ay, 14. Hala. Hindi doon si Kabuok. Pila man na. Times. Mga bulok, 100 ka pin. Na. Powder sa ka ng kuan sa bar. Posporo day. Mas taas. Biya, bebe. Nag-eskin dito. Mahal man dito. Kani ako, ate, be. O nya pa ako pong dugangan og kuan. Pwede mas. Bebe. Tingnan mo to yung mga si Howdy. Hot and spicy, wala lagi. Pangita diha. Lami ba yan ni isa gul? May atang pa, kay barato kay ang puro. Pila. Dugangi pa na. Unom. Oo, ano man. May tagpili-pili. Ikaw ra. Diyan. Yaka kilo. Tot. Ako. Kahit mo gudo. Bebe. Pero Sao? Pila man eh. Buy one take one man pod. o di ka pila. Uwi na kami, guys. Yung isang unggoy. Graph. Hala, natumba sila. Hubog yan. Hubog yan. Hala, nagdalag beer. Red horse. Nagdalag red horse na tumba. Wag ka ba mo na yan? Nasakitan. Natumba ang motorcycle, guys. Nagdala pag beer. Ang red horse. Giarin pa nilang motorcycle. Yun, nag-arin sa red horse nga. Ang kauban
gapon. Grabe. Ang bilis ng pira dito, guys. Ang 10,000, guys, mura ra gitilapan. Di ana ra. Na. Isa nga pera kayo na isa raga. Doon. Grabe po doon po. Life. Good for ano niya, day. Stories. Di pa. Lagi, uy. Unsa man nga panday? Ensay mara. Wala, ikaw na may anak, day. Kaka. Unsay. Nasa, day, kay ang kan. Hala, lamian nila yun. Hala, lagi na, uy. Lami ay na. Nagkanat-kanat man ni day. Ang margar ako mo na. Kanapa, anak sa bagol. Thursday. Bulak. Thank you. Maay mo kuno. Butang na diri asukar, mahugasin na, ma. O kani. Kana sa lamas na, okay. Gipang ano. Gipang, Ano? pagdala laghap, anong bread day? Half. Burog dako. Mala. Mura man. Yung paborito ni Inday. Paborito mo siya. Na, diri na, day. Ang akong ulay. Ay, kini, dalhon pa na ako eh. Kini, oh. Kini ganing alikampur, ma. Honey. Dara imong sugar honey. Sa pa man na, day. Posporo. Posporo, ma, oh. Ma. Sabon, shampoo, sabon. Oh, kani mo yan sa kwan mo. Kay ako mga Pa. Hindi, sod pa rin kayo na ako. Kini, ako aning paborito. Yung na sa anak eh. Paborito ni sa tanan. Tuyo lang. Oo. Tuyo. Sa kanon, lami. Dong guys. Sabi ko muna sa shumay. Dong ko yan paano. Sigong kung mukha mo ng panig, magkitong nasa kon. Pili ang pan. Pinili na yung pan. Timoto na niya pag dito kami sa pan, dito na pan. Kaon sila sa kuan hotdog. Isa ka wala. Ilabay bigil kanin ko ano. Dili kanin makaon ni ay. Asa? Kani. Sinabi na na eh. Huwag kong tayo ko. Ano na? Kini nga, love bread. Mamangon na may dali. Ano lang? Magili siguro ka. Magendo yan. Nah, duyan. Balik taon. Kaya ba ko tayo dito mo dito yan. Magendo yan. Yung dalang ko sa akin ni mo. Inong ka